og nag-wish kini siya nga mabalik ang kwarta ni nang Trinidad og tuod man. Balik yung kini sa tubangan ni nang Trinidad, mga bata, mga kasama. Og nihilang sa kalipay na usab ang tiguang. Sa laing bahid pertam, taon si Baldo si Buloy. Sa laing bahid si Baldo si Buloy dating nga kini kay ang kwarta nga ilang natulis nga diya sila nga tubangan na himumang mga dahon ug mga batong gagmay, mga bata, mga kasama. Ani ang sumpay sa akong asoy kaninyo. Hala, naglinya pa sila. Spray kita eh. Murag may mga kabuot ang batog dahon. Ay, ikibato ta. Pamlay. Bagay na igokos bato. Pa. Agay. Hala, ano yun? Tawag sa gani. Kapalaan yun pa. Luk pa rin sila sa lamisa. Di ba naman kayo yamon? Anting-anting ba? Nakita mo naman pabuloy. Dali awi. Kalipungon ako, Baldo. Naigo akong sa mga batong gagmay. Sakit laya. Prinsesa po ni ni kuyog ko sa akong anak na si Albert. Aron pasalamatan ka sa tabang nimo namong inahan og anak. Ilabi na sa akong anak na si Albert. Dong Albert. Wa man ko kita ang imong amigang giingon nimo nga prinsesa nga si Puni. Bisan sa tingog na lang unta to kana makadungog ko pa. Kung dili mo gani siya gusto makakita ko niya aron pasalamatan unta nako siya sa iyang nahimudong. Naraman siya sa imong atubangan mo. Ha? Kaminaw gani nimo. Gani na nakinsulti siya nimo pero wagi ka makadungog sa iyang tingog, di ba? Pero nakadungog man kada siya sa akong pagpasalamat niya. Oo, nakadungog naman ma. Nismila siya nimo. Siya po ni. Pwede mangutanan nimo? Pangutan na lang, Albert. Anong, si mama ba? Wa makakita nimo. O, wa siya makadungog sa diyang isulti ka ganina. Tungod kay dili uyon ang mga kristal nga akong pintas, Albert. Sila ang mapili kung kinsa ang makadungog ug makakita na oo. Salamat kayo sa imong gihatag na ako gamay. Kinason ha? Nga, nakatabang kay ni Namo. Nakatabang kay ni Mama o sa ba mga tao. Kay nabalik man nilang ilang mga butang o kwarta nga gitulis. Pero, kinsa makaw nanulis nila ni Mama sa jeep, no? Agay, kasakit mas kong agay. Magyani kay, wa madamit si mong utok, Papsi. Wa pa madamit, Papsi? Wa. Si. Di, lagi mo to ang doktor. Sa akong gisulti nila, Papsi nga. Ilabay ko kanang gagmayng bato. O kitang duha ba? Unya, ikaw mo'y naigo sa kadaghan dyan. Baldo. Baldo. Masaman? Gamitang utok, do. Ha? Dili na sila mutuog mga sugilan ng katuhuan dili. Ubulo ko na. Has kang agawa. Kabantay ko, Papsi, kabantay ko. Wa pa takakwarta. Ano, hospital pa ko. Ha? Kaning,
Ako bang kuhan ba? Doon ka cellphone nga kinawat. Oh. Akong ibaligya para palitog tambal mo. Kining ospital nga akong kinadaanin mo. Sa gobyerno man eh. Baldo, Oh. iduol na gud kali imong naong ba ipaduol na gud sa kumpado ipaduol na gud. Ah? Imong naong ba ipaduol sa kumpado. Ano man pabuloy? Ay, ipaduol lang gamay do, dali ipaduol gamay. Gamay lang. Gamay lang ha. Gamay lang. Oo, Papsi niya. Paduol. Oh. Ni paduol lang ko gamay sa mong pad, Papsi. Ay, mo na diya. Papsi, bayak, sakit sa kontiyan. Aping mo na ito magsagpa. Saan ang tampalong ko ni mo? Hanggaw kang dako. Ang daw ka silpon, kinawas mo ito na to. Yang imong ko padugdungogon. Unsa man, pabayran to ni mo na ako? Padugdungog mo ka? Awa mo kung ingon nga imo itong bayaran. Awa mo kung bayad mo, gipaybaw talang ka. Pahibawon talam sa kabaldo. Nga dako kay kong gasto ni mo sa kamay pa ka. Ha? Gawas kay kubakon ka, nahug ka sa hagdan sa una. Unya dako kay kong gasto sa akong pagpahilot ni mo di Brad Ronnie. Ronnie G. O Ronnie, G. Unsa niya magkwentahan na ipata? Ha? Hay. Kasakit sa kong oo. Tagilid ako gamay, Papsi. Tagilid gamay. Na. Ang imong, Papsi. Taghan kayo yung gagmayng bukol-bukol. Bitaw na. Ano mo mag-chicken pox ba? Kabantay ka ng chicken pox? Oo, kabantay ko na. Tagko-dagko lang ang imong bukol suo. Ikaw lagi ipuntiriyang mayo sa gagmayng batuda. Lagi. Gusto! Ikaw na yung utor! Ikaw ay mastermind! Utok sa pagpanulis! Uy. Babay. Ako, Gigi! Ha? Unsa man? Gigi, ginagmayng gaba! Ilum. Oh, babay. Tinagko na imo. Hinaya ng baba ni mo. Ha? Ni atas ospital, madunggan ta. Malahos atas pasinto. Simba ko lang. Gadudar ba ko? Ha? Nagbinuangan kita o dili ingon nato. Tawaan na din nga itong bahay ron, Papsi! Ang na bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Oh, sumpay na to! Niya! Ambot lang. Basta kay nagduda ko nga gitiawan kita og dili ingon nato. Makagawas kita diri sa ospital. Subayo na ko lang atong bahay. Kamao man ko anong subay-subay. Subay-subay ba? Subay-subay. Subay-subay! 1, 2, 3! Subay-subay! 1, 2, 3 na. Ato, kining... Pilapil man di ka sa una ng grupo sa... Kung ano, Papsi, no? Pilapil ka sa grupo sa... Kanang hurim-hurim. Ha? Naka, ipiyong ni Papa Buloy ang iyang mga mata. Nagkunit anang kamayng stick. Na, sa kanang giyaw ni Papsi. Di man masapot. Bro, maghubog sa Papsi, pero... Bro, Udo. epektibo kayo. Tigarik. Siling. Sindako. Yung maklaro, hindi ko kasabot. Pero saan ka nang yung giyaw-yaw? Wah. Unya, Papsi. Wa may mga diwindi. Inkantuog, inkantada. Nga nagpuyo din sa atong palibot. Na ano Usay na ba? natay silingang ungo. Ha? Ni? Madlo ka magugungo. Nay, katalawan mo lang ni mong ungo, Baldo. Kitang mga kawatan, di tangay maduk ungo. Oh, kung ay ungong mutuad, tuwarisam. Ingon ka, di madlo ko mo. Napawag kang nahadlo. Iring ka ni. Wala. Yang bagli kasi babaw. Kas, hadlok na ka. Wa ko mahadlok. Wa ko mahadlok na kalitan ako. Hoy, Baldo. Sa sunod adlaw, ha? Be ready for our Plan B operation. Speak it, asam sa dana, Papsi.
Ya, usaha Baldo. Ready ka na? Ready na, Papsi. Ang duha ka sakong itom. Na sa tong... niya sa kong hawak na ay. Na, kita ko. O niya, ang panalungkab sa kwarta o alas. O di ginala ko kalimtan, Papsi. Niya, nagiluklok na sab na ako sa akong backpack. Let's go, Baldo! Ngano hayag man kayo ang kwarto ni Dong Albert? Muna magsilaw kayo ang kahayag? Wa may tao sa susi ang kwarto kaya ang akong anak tuwa pa mas eskwelahan. Unsa man ka ng kahayag nga naad na? Sudlon ko ka, no? Kaya pasin simba ko pag makamugna nig sunog. Ang kahayag gikan sa sud ni anang aparador. Ikuyawan man ko. Unsa man ka nang naa diha? Ma? Dong Albert, may kay nasayo ka sa pag-abot. Tanawa gud oh. Dunay hayag gikan sa susi mong aparador. Nga gibutangan ako sa imong mga sinina. Unsa man na? Mihayag umayo ang kinasun nga punaw. Nigihatag ni Prinsesa Puni. Ano magani? Lumay di ka nito. Tunga sa bungbong. Murag. Sana dong. Murag. TV. Monitor? Hala, ano magana? Masa magkay pasabot, ana? Nagbitaw. Mara TV. Masa magkay pasabot, ana? Nga ipakita man ta ni ana sa gamay kinhason. Unara oo. Hala dong. Ang gisalida murag kanap iton dako kay tindahan dong mall. Mall ang ato nakita. Unsa man kay buti pasabot ana dong Albert? Unsa man ka ha?